Hub 21. Si Hub miingon, pamatia ang akong isulti maura, kanay paghupay nga gihangyo ko kaninyo. Hakagi akog higayon sa pagsulti og inig kahuman kog sulti, mahimo nga bugal-bugagalan ninyo ako. Dili batok sa tao ang akong pagpakig-away, ug may katarungan ako nga kabsag pailot. Tanawa ako, dili ba kiniigo nga makapakugang o makapahinuktok kaninyo? Inig pamalandong ko sa nahitabo kanako, mahiugmok ako og mangurog. Nganong mabuhi man ang mga daotang tawo, matigulang o magmalampuson? Makakita sila sa ilang mga anak o mga apo nga mudag ko ang ilang mga puloy-anan dili pahamtangan sa Dios o katalagman, dili sila makasinatig kahadlok sa ilang pagpuyo. Musanay ang ilang kahayupan o dili maglisod sa pagpanganak. Managan og magdula ang ilang mga anak sama sa mga nating karnero. Manayaw sila og manganta dinuyugan sa alpa o plauta. Malinawon ang ilang pagpuyo og mamatay sila nga dili makasinatig pag-antos. Ang mga dautan maingon sa Dios, pasagdi kami og ayaw kami tudloi sa among buhaton. Naghuna-huna sila nga dili kinahanglan ang pag-alagad sa Dios o walay kapuslanan ang pag-ampo kaniya. Sila maingon nga molampos sila pinaagi sa ilang kaugalingong kusog, apan dili ako makadawat sa ilang panghuna-huna. Nahitabo ba nga ang suga sa taong dautan gipalong? May usa ba kanila nga nahiagom o katalagman? Nahitabo ba nga tungod sa kasuko sa Dios, gisilutan ang mga taong dautan o gihimo sila nga sama sa uhot nga gipadpad sa hangin o sama sa abog nga gidala sa bagyo? Moingon kamo nga silutan sa Dios ang anak tungod sa sala sa iyang amahan. Dili kini tinuod. Pasiluti sa Dios ang makasasala mismo aron makita nga gihimo niya kini tungod sa ilang mga sala. Kinahanglan nga ang mga makasasala maoy mag-anto sa silot alang kanila. Pabatia sila sa kapungot sa Dios nga labing gamhanan. Inig katapos sa kinabuhi sa tao, magtagad pa ba siya kung malipayon ba ang iyang mga anak? Makahimo ba ang tao pagtudlo sa Dios nga maoy maghukom sa mga halangdon? May mga tao nga magpabiling himsog hangtod sa ilang pagkamatay. Mamatay silang malipayon o walay kabalaka o maayong pagkaatiman ang ilang mga lawas. Ang uban wala gayoy kalipay, magpuyo sila o mamatay nga maghambin o kasakit. Apan managsama ang tanan nga mamatay o ilubong, maputos sila sa mga uulod. Nasayod ako sa dautan ninyong mga gihuna-huna. Kamo mangutana, hain naman karon ang balay sa taong bantugan, ang tao nga nagbuhat og dautan? Nakapangutana ba kamo sa mga tao nga nagpanaw? Nasayod ba kamo sa mga taho nga ilang madala inigbalik nila? Sa adlaw nga masuko o musilot ang Dios, kanunay gayud nga sayluan ang taong dautan. Wala gayoy makatulisok sa taong dautan o may manimalos kaniya. Sa dihang dadon siya kaingon sa iyang lubnganan, diin may nagbantay niini. Linibo ang mukuyog sa paglubong, o bisan gani ang yuta, ingon o dili buot mo pasakit kaniya. Unya kamo buot mo hupay kanako pinagi sa inyong binuang, pulos bakak ang inyong gipanulti.